gisuwa gid eh. Magwala Kalami, ko na. ani? Gay ko Ah. ani kay sagdon lang ako sa kwan. Para Kalami, ay, ipon ba? suwa. Dili na aslong. Ah, kawa ha? Takas. Oh, napa ah. Butang. Iso. Iso. Ah, Unsay imong sudan? wala lagi. Wa, wala ba? Wa sudan. Wa, wa di kay kwarta re. Arabian tao kay mga og sudan nimo, wa di kay sudan di. ay. Sudan day. Sus, ako gani ko sudan gani. Mahal ang gasolina. Mo lagi mahal lagi kaya nga. Wa pud bi kwarta kay kapalit eh. Ni ari ko nimo bisag na kay kwarta ba. Abi man akong na kay sudan eh. Uy, diso, daghana din yung ko ng iba no, lami kini ko sa ginamos ba? Oh, mga hangin ko ron, mao na isuwan ako. Mo di na mi suwad eh. Oh. Mga ngari ko dire. Lami kayo ni. High-tech na lang mga. Ha? Loo tuod no. Oo, gisuwa gid eh. Magwala ko Kalami, na. ani? Gay ko Ah. ani kay sagdon lang ako sa kwan. Para Kalami, ay, ipon ba? suwa. Dili na aslong. Ah, kawa ha? Takas. Oh, napa ah. Butang. Lami, lami, gilamihan mga kinaanan naman siguro kay aslong. Ano Amo din na day. Kalami ani. Lagi na sige po na yung ukan. Kalami ko ni sud. Bantay gisudan ko ni. Di, ikaw na ko Bantay lang gisudan. Ah, ako ah. Naanan mo ka ani kay. Oh, lami ay ganyan. Gamay na ko nan mo. Ah, na sige di ka kanan day. Oh, ugwa kay sudan ah, ari di ka magkuwag sudan day. Are ay. Oh, nya gwa ni bunga. Ang buwak eh. Sa puso ng buwak. Ano gwa po ni buwag kaning punuan mo kanon? Ang punuan na po. Gawa po ni Kulit-kuliton ba? Adto na kayo, am kay day klaro eh. Sige, kay Ari sa ko. timing kayo kay walay tao. Sa lugtiwas oy. Uy, unsa man ning gigpuli ani? Kay gikawat yun ang sutan ako da. Nasahan ko ba sa mga buang. Iba, ganina iba, nga karon iba na sad.